Tay, daghana lagi ni mo kuhang isda karon tay. Ay anak, utukan kining imong amahan. Daghan og mga pamaagi pagkuha og daghan kayong isda. Aron atong isudan og ibaligya sa merkado. Pero tay, nganong daghan man laging gagmayng isda ang imong naapil og kuha o? Ay kadaghan ba usab nimog mga pangutana oy? Ug nganong masuko man kuno ka nga tinuon man ang gisulti sa imong anak. Oy, yun na pa. Naggamit ka og dinamita tunyo? Sus, kaanugon sa gagmayng isda. Hoy tunyo, nakahibaw ka ba? Nga og masakpan ka nga naggamit og illegal nga panagat. Posible kang madakpan og makamulta og dako. Ug posible pag yun nga mabilanggo ka. Ayaw ipadayo na tunyo kay di na makahatag og maayong ehemplo sa imong mga anak. Busa samtang sayo pa, ihunong ng illegal nga pagpanagat. Kay moarbot ra ang panahon nga wa nay mahibilin nga mga isdang gagmay sa kadagatan. Ug wa nay makuha ang uban nga mga ultimong mananagat nga maoray gisaligan nga panginabuhi. Bitaw tay, patuo na lang ni nanay, samtang di pa uwahi ang tanan. Ihunong ang illegal nga pagpanagat sama sa paggamit og dinamita, buso og liba-liba ug uban pang gamiton sa illegal nga pagpanagat. Usa ka mensahe gikan sa kagamhanang probinsyal ubos sa pagdumala ni Gobernador Edgar Chato ug Vice Governor Consing Lim.